Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw Sir Kay, ug kaninyo pod mga kaistorya. Ako day si Cosme. Batanon pa lang ko, dihang nasulayan kini nako ang ako ang makahadlok nga kaagi. Kaagi kini nga dili lang kay ako ang nakasulay, apil na pudi ay ang ubang miyembro sa amuang pamilya. Nahitabo kini didto mismo sa amua nga panimalay. Wala sa gyud mi magdahom nga mahitabo di ay kadto sa amua. Gipasulay mi og panghitabo nga dili namo mahikalimtan sa amuang tibuok nga kinabuhi. Aminado gyud ko Sir Kay nga laagan gyud kong dako sa dihang nagbatan-on pa lang ko. Bisan asa na lamang ko ato maabot. Nahunong lang ang ako ang kalaagan, dihang adunay nahitabo sa amua nga giaswang ang ako ang mama. Panghitabo po di ay kini nga nakapausab sa mga binuhatan sa ako ang papa. Ug para inyuhang may sabdan ng amuang kaagi, diri nako sugdan ang akong istorya. 17 anyos di ay ko, dihang napabarkada ko sa ako ang mga amigo Sir Kay. Uban mi nga mga magbarkada, hilig kaayo namo ang mudayo og mga lugar-lugar. Usahay mang disco pamig mga baryo ug usahay mang food trip pud mi bisan asa. Na ako'y papa mga kaistorya nga ning panahona, dili kaayo nako siya suod. Layo ako ang buot sa rason nga magsigi lang kini siyag adto sa bulangan. Bata pa lang ko, masyador na di ay ang ako ang papa, unya sinaligan sad siya sa iyang amo nga maoy tigpakondisyog mga manok. Mga manok nga para ipang sabong o iapil nila sad sa mga derby. Maong walay duda Sir Kay nga si papa magsigi na lang kinigyam-pungad adto sa iyahang amo. Usahay, dugay pa kaayo kini siyang makauli, unya makadlawnan pagyud siya sa iyahang pag-abot. Ug ang pinakadili nako ganahan, mao ang ulig hubog si papa, unya manghagis pagyud siya sa amua. Saksi gyud ko sa mga binuhatan sa ako ang papa mga kaistorya. Mao ako nga anaa pa pud atong pangidaruna, gatuo lang sad ko na okay ra siguro ang akong mga pangbuhaton. Kay total, nagpabadlong man pud si papa diri kanamo. Okay ra tingali nga madugay sa ko sa pagpauli, kay total wala man pud sila'y paki diri kanako. Kini laging dili pa ko makatrabaho tungod sa ako ang edad. Napariwara gid ko ato ug halos ako ang tanang oras na paingon ngadto sa ako ang mga barkada. Wala ko makaeskwela sa kolehiyo kay dili makaya nilang mama ug papa ang paggasto diri kanako. Si Kuya ra sad ang amo ang hisaligan kun ugali magpadala siya diri sa amua. Inom sigarilyo ug laag bisan asa, nabuhat ug nabisyo gyud kana nako. Aminado ko nga pabigat gyud ko atong mga panahona nga anaa pa ko sa poder nila ni mama. Makonsumisyon na lang si mama kay muuli lang kog mukaon hasta pud ang matulog. Manglabara pud kog magkagana, unya mulaag lang pud ko basta makabati na kog kalaay sa amua. Ingon ato gyud ang dagan sa ako ang kaugalingon ug wala na gyud ko makahibalo kung asay padulngan sa ako ang kinabuhi. Okay ra pud nako nga makakwarta ko ginagmay, basta lang nga wala ko magpangayo nga nagikan sa bulsa nilang mama ug papa. Naay higayon Sir Kay nga si mama init kaayog dugo diri kanako. Mapilpas kasapot ang ako ang manghudpod nga babayi. Pansin pud nako nga dali kaayo siyang masuko, unya irritable sad kaayo siya. Paglabay sa pila ka mga bulan, nahibaw-an na lang namo nga maupat na unya di ay mipuhon. Buntis di ay si mama ato Sir Kay, ug lipay kaayo si kuya pagkahibalo nga mapun-an na sa daw kunumi. Si kuya nako nga kamangwangan namo, anaa di siyag Maynila atong mga panahona para manarbaho. Bisaad si kuya, nakuhaon daw ko niya kung ugali mag-18 na daw ko. Naghulat lang yun ko sa tempo nga makahunat si kuya para makaapas ko ato sa iyaha. Gusto po nako
Nga adto na unya ko makatrabaho ug makapangita sad ug ako apong kapangwartahan. Kapila ko gipahimangnuan ni Kuya Sir Kay na dapat magmatgun daw ko kanunay, ilabi na nga buntis na sa daw kuno si mama. Si papa, giingnan pa ko niya nga bawas-bawasan na daw nako ang ako ang pagkalaagan sa rason nga wala daw kunoy makabantay nilang mama. Sa akong una-huna, dapat si papa manunta ang angay muulig sayo na mo, kay sige lang siya hapyod anang mga manok. Mga manok nga dili pagyud iya ha. Kung ang iyang ihapyod-hapyod sa mga manok, iha palang untang ibantay nilang mama, mas anaa patingali siya'y pulos kung makahuna-huna man gali siya. Nakabati ko atong panahon na nga muragi panganak lang siguro ko nga para tigbantay lang sa ilaha. Naapay manghud na ko nga ihatod kuha pa na ako sa eskwelahan. Medyo nakabati ko kalaay sa akong kinabuhi kay paminaw na ko, ingon ato na lang siguro ang ako ang papel sa amuang pamilya. Wala jud ko makasabot kung adto na lang yun magtuyok ang ako ang kinabuhi ug itagana lang kini nga para lang pud sa ilaha. Dihay usa ka gabi Sir Kay nga si papa nako wala pa nakapauli sa amua, pero daan akong giingnan ni papa pagabuntag pa lang nga dili sa ako palaagon inig kagabi sa rason nga bang dirbi lagi daw kuno sila. Bili ni papa sa ako basin madugayan daw siya sa pagpauli kay mihangyo daw ang iyahang amo nga mag-uban usa sila. Unya ang ilahang adtuan nga lugar, medyo layo daw kini ug dili daw dayon kini makadali-dali sa pagpauli. Gipalapos lang to nako ang gipang istorya ni papa kay ato pong gabi una, anaa sad mi sabot nga manglakaw sad mi sa akong mga barkada. Gitando-tando lang to nako si papa aron wala na kini siya daghan pang langas. Gipasidan-an pa ko na kung wala daw ko maabot na siya, mabunugan ug makulatahan yun daw kuno ko ato niya. Pero ako, wala sad yun ko mahadlok kay balok ko kasi papa hubog na kini nga makauli, unya kapoy na sad ang ihang lawas. Maong kampante rapod ko nga wala na kini siya'y panahon para mga saba pa sa ako Dihang mipatak na ang oras alas 10 sa gabi naniid lang yun ko ni mama ug sa ako asad nga manghod. Hilom ko nga mitakas, dihang na siguro na nako nga nakahinanok na sila sa ilahang pagkatulog. Miadto na dayon ko sa ako mga barkada ug miuban yun ko sa amuang gisabutan nga laag atong gabi una. Didto, nadayon yun ang amuang pagpangdisko ug sadya kaayo mi nga nag-ubanay sa ako ang mga barkada. Nauli ko Sir Kay mga pasado alas 3 na to sa kadlawon ug hapo kaayo ako ang lawas agi sa among paglinakaway pagpauli. Dihang pag-abot na nako, didto ko miagi sa likod nga pultahan kay naamon ko'y susi adto. Pag-abri nako, nakita na malang nako si mama nga anaa siya didto sa may sala namo. Unya mura kini siyang nagkurog. Nagkurog tungod sa gibati nga kahadlok. Wala gyud mahimutang si mama Sir Kay ug gasigi lang kinig hangad didto sa ibabaw sa amuang atop. Kita nako nga nagbitbit si mama sa sudlanan sa amuang asin ug ang pikas pud niini nga kamot aduna puy gidaladala nga usa ka bugwayan sa mga ahos. Tingala ko nga kun ngano og naunsa si mama atong mga orasa. Ang ako ang pong manghod, anaa kini sa kiliran ni mama ug gihabulan kinig pula nga tila samtang hinanok kini nga natulog. Kalit lang, adunay kusog nga kalabog ang ako ang nadunggan didto sa may atop namo. Daod-daod, nakadungog ko nga murag na ay nagpasupaso ug halos malumping na ang amuang atop sa sigi ni ining tamak-tamak. Nakamata ang ako ang manghod, unya nangutana kini kang mama na kung unsa daw ang anaa sa may ibabaw. Kalit lang, milingi si mama ato sa palibot ug didto nakita na ko ni mama nga nagbarog ko duol sa may pultahan. Nag-aninaw rapod ko atong mga orasa kung unsa man gali ang nagkanasa sa may amuang ibabaw. Nagkurog si mama, dihang nagkita ay nami didto sa amuang sulod. Nagpasalamat pa si mama kanako kay lagi miabot na gyud daw kuno ko. Buong pa ni mama, giaswang daw kuno sila ug ang kanang nadungog nako karon nga anaa sa ibabaw, mao daw kuno kana ang gituuhang aswang nga nag-aligid sa ilaha.
Kaganihar daw na ang maong aswang nga nagsigi og pabalik-balik. Gustuhon daw sa maong aswang nga makasulod kini sa amuang panimalay. Sulti pa ni mama, anaado kuno'y nakisuyo sa iyaha nga usa ka tawo dihang nakamata siya. Magkuha ron tagtubig si mama sa kusina, apan aduna daw kuno'y magsigi og tuktok didto sa atubangan nga pultahan namo. Pag-abri ni mama, mihangyo daw ang mao nga tawo nga makiinom daw kini og tubig. Tingala si mama nga 10 oras naman unta sa gabi pero nganong naay mihangyo nga ingon ato sa iyaha. Kalit lang, nang lisik daw ang mata sa nakaatubang ni mama ug mipula ang kulor niini. May aksyon po daw kiningob ug murag kasakmalon kini sa iyaha. Sa kahadlok ni mama, gisaraduhan gyud daw dayon niya ang pultahan hasta pud ang amuang mga bintana. Didto, natingala na si mama nga mura naman daw kini og budamba didto sa may atop na pud namo ug nangaskas na pud kini sa mga bungbong apil na pud sa amuang mga bintana. Medyo nakonsensya ko sa akong gibuhat, Sir Kay, nga kung ngano gibiyaan nako silang mama. Usa sad sa akong gikahadlukan nga basin makulatahan yun ko ani ni Papa. Kuno gali musulti si mama nga giaswang siya, panigurado musulti sad kini kang Papa nga milaag ko anang pagkagabi. Mas nanaig akong kahadlok ni Papa kaysa sa gituuhang aswang nga anaa sa amuang atop atong higayuna. Kalit lang nga nawala ang naglakaw-lakaw sa ibabaw ug gipanid-an lang usato nako. Taod-taod, mibalhin kini og pwesto unya mura na gyud og malangkat ang amuang atop sa sige na pud niining balhin-balhin. Klaro gyud kaayo ang mga tunob sa gituuhang aswang, Sir Kay, kay atong higayuna wala pa mahuman ang gipabuhat na kisami sa amuang sulod. Sa akong kapungot, migawas gidahin ko paingon dito sa may pultahan ug mihakop ko og usa ka kumkum nga asin. Gisaboy kini nako, paingon sa ibabaw ug halos mahurot na ang amuang asin sa sige na kog balik-balik og labay adto. Nakabati ko nga murag mikaskas ang ana sa may atop ug nagpadayon lang gyud kini sa iyaha gihapong pagbalhin-balhin. Atong orasa, aduna ko'y nadunggan nga murag naay mi pagaspas sa ibabaw. Pagaspas kini nga murag gikan sa usa ka dako nga langgam. Nakabantay ko nga murag kini galupad-lupad ug nagtuyok-tuyok kini paibabaw sa amuang balay. Kalaunan, mipalayo rapod ang dakong langgam unya mihilom rapod ang tibuok namo nga palibot. Katingalahan kaayo nga kun ngano giingon ato si mama. Siguro tinuod gyud ay ang mga istorya na kun adunay buntis sa usa ka balay, aduna puy aswang nga magpaniid o mag-aligid sa palibot. Wala kapugning ng limbawat akong mga balahibo samtang naghunahuna ko kabahin atong nagpagaspas sa ibabaw. Nakapangutanan na lang ko nga kung langgam bagyod kadto o nagpakaaron ingnon lang pero usa na di kadto ka aswang. Sa sulod, miduol gidahin ko kang mama ug mipasalamat si mama sa ako ang pagpauli. Mayan lang gali, kay miabot daw kuno ko ato kay kun wala pa, basi nalapa na daw kuno sila kuyog sa ako ang manghod nga babayi. Gipaadto una nako silang mama didto sa kwarto na namo. Gusto nako nga makapahulay na sad sila. Ako ato, nagpalipas oras lang usa sa may sala kay basin mabalikan unya mi sa gituuhang aswang ni mama. Mas maayo nga magbinantayon nako kaysa mapahamak o gambalaon na sad migbalik. Nagpaabot yun ko ato nga mo pakita ang subang sa haring adlaw ug paabot sad nga makamata na sad silang mama. Si Papa sa datong mga orasa, wala pa gyud pud maabot ug duda nako mahayagan na pud kini sa iyahang pagpauli. Bisan pa sa akong gibuhat mga kaistorya, gusto na kong ipahibalo sa inyo ha, nga nabunugan di ay gihapon ko ni Papa. Nakahibalo si Papa nga milaagi day ko atong pagkagabi una. Napuno kos bunog atong pagkabuntaga kay si Papa hubog na sa di ay kini nga miabot sa amo ang panimalay. Nahisgutan ni Mama si Papa kabahin sa giaswang sila ug suko kaay si Papa kay nahibaw-an niya nga wala di ka atong higayuna. Dihang gibalik-balikan silang mama sa gituuhang aswang pagkagabi. Grabe akong kalagot ni Papa ato Sir Kay kay gipukaw gyud ko ato niya sabay saw sa iyahang mga kinumo. Wala gyud ko kapanagang
kay kalit kaayo nga misulod si Papa didto sa ako ang gikatulgan nga kwarto. Suko kaayo siya kay daan na daw mi nga nagsabot apan wala gyud daw kuno kumituman sa amo ang gikasabutan. Tungod sa akong kalagot, gisumbat nako tanan kang Papa Sir K, apil na pod ang ako ang mga hinanakit sa iya ha. Giingnan gyud nako si Papa nga siya dapat ang muportekta sa amoa kay siya man ang amo ang amahan. Nahugman hinuon nga gipasan nga ni sakua ang iyaha untang angay nga pagabuhaton. Sa akong kahiubos ug kalagot, milakaw gidayon ko sa amoa ug wala gyud ko ato mo pauli maski mo pakita og pila ka adlaw sa ilaha. Grabe akong kasuko kang Papa Sir K ug sangko gito sa langit ang akong kalagot sa iyang gibuhat. Miabot sa punto nga kasukulo na gyud unta ko o gustuhon unta nako nga magtuos unta mi. Pero gipugngan lang nako ang ako ang kaugalingon kay kahibalosad ko nga anaapod ko'y sala nga wala ko mituman sa amo ang gikasabutan. Naghuna-huna sad ko atong higayon na Sir K sa mga gipanulti ni Kuya diri kanako. Sa akong unahuna, gamay antos na lang og pasensya, makaapas raon niya ko kang kuya nga anaa adto sa Maynila. Gitaas-taas na lang gyud nako ang ako ang pagsabot ug midistansya lang usa sa amoa aron dili na magrabihan o mulala pa ang amo ang panag-away. Dihang wala daw ko atong higayuna, misulti si Mama sa akua na anaan na sa kunoy nahitabo nga giaswang na sad sila balik. Nahitabo kini pila ka adlaw sukad ngaming layas ko ato. Didto gipakitaan na sad sa aswang ang ako ang manghon nga babayi ug milili daw kini didto sa may bintana namo. Samtang nag-ubos ako ang manghod sa gisabit nga kortina. Si Papa sa datong higayuna, milakaw daw sa amoa ug maayo na lang gali kay nakauli ra kinig sayo. Wala daw madayon ang lakaw nilang Papa kay nagkasakit daw ang iyang amo ug gikanselar ang tanan nilang mga lakaw. Nahibulong po daw si Papa nga samtang galakaw siya pauli, nadunggan naman lang niya nga adunay nagtingog nga atop sa layo pa lang. Didto, halos maukab na daw ang amo ang atop kay nadunggan ni Papa nga anaan na po'y nilalang nga nagtamak-tamak sa amo ang atop. Sa kasuko ni Papa, mikuha daw kini sa iyahang punyal ug nangisog na gyud nga adtuon niya ang anaa sa ibabaw. Giadto kini ni Papa ug dali daw kuno kaayo nga nakalupad ang nilalang nga naaadto. Kita gid daw to ni Papa nga miusab ang purma sa maong nilalang ug nahimo kadto nga usa kada kong itom nga langgam. Puong pa ni Papa, usa gid daw kadto ka aswang kay nahadlok kini sa gidaladala ni ini nga punyal. Gihulga pa ni Papa nga dili na kini dapat magsinamok sa amoa kay sa sunod daw ni ining balik basin matudas na ang kinabuhi ni ini. Sa ako ang bahin, pila pud ka adlaw nga wala ko mahimutang kun asa ko nga miadto. Nakahuna-huna ko ug nabalaka ko pag-ayo kabahin nilang mama ug sa ako apod nga manghod. Dihang mikilom-kilom na, nakadesisyon ko na mopauli na ko sa amoa. Bahala kung saon na sad ko ato ni Papa. Ang ako lang nga makita nako silang mama nga luwas ug walay bati nga nahitabo sa ilaha. Mipauli gidayon ko sa amoa ug gibaktas to nako ang dalan pasulod sa amoa nga dapit. Bisan padulong na ang alasay sa kagabion, wala gyud ko nagpatinag sa kangit-ngit didto sa dalan. Mipadayon ko sa pagbaybay maski wala na kaay ko'y makita ug ang suga ra gyud sa lighter ang ako ang gigamit atong mga orasa. Dihang naglakaw ko pasulod, nakabantay ko sa agianan pa lang nga adunay usa ka dakong langgam ang mipatungod sa ako ang gilakwan. Natingala ko kay mura kinig kasakdapon paingon kanako ug saba kaayo kinig tingog. Midagan yung kusog ug giikis-ikis nako ang ako ang ginagian para dili mahibaw-an kung asa ang sunod nako nga adtuan. Maay na lang gali kay nawala ra po to hangtod sa nakaabot nako didto sa may amo ang nataran. Gaabot gyud to akong gininhawa og singot tungod atong dakong langgam nga misunod-sunod sa ako. Dihang may pakita nako kang mama, mihila kinig pag-ayo ug namulong nga maayo na lang daw nga mipauli na kuno ko. Migakos pod ang ako ang manghod, sabay sumbong sa ako nga aduna daw kunoy ungo sa amo. Didto, kalit nga misyagit ang ako ang manghod, sabay ingon ni mama nga anaa na sa dawang aswang sa ibabaw. Tungod sa ako ang nahibaw-an,
Gipaadtuunan ako silang mama sa kwarto para dili sila mga unsa. Nangusog na gyud ko ato kay dili na gyud di mao ang mga pagpanghadlok nga gipabati sa amoa. Miadto gidayon ko sa kusina namo, sabay kuha sa hait ug taas nga sundang ni Papa. Didto, migawas og i-flashlightan nako ang ibabaw nga bahin sa amuang atop. Misaka ko sa may haligi ug giisa nako ang ako ang tibuok nga lawas aron matan-aw gyud kini nako. Dakong katingala nako, dihang pag-iwag nako sa may atop, mibungan og galit sa ako ang usa ka dako nga iring. Itom kini og kolor ug katupa ko nakakita klase sa iring nga dakuon ug taason kinig pamarong. Nakita nako nga basa pud kaayo ang lawas sa mao nga iring ug mura kinig na ay laway-laway nga makita sa iyahang mga balahibo. Hadlok kaayo kinig panagway unya dili kini parehas og nawong nga makita sa usa ka ordinaryo nga iring. Taod-taod, nakabati na lang ko nga adunay mga butos sa pusil ang nagikan sa may ubos sa amoa. Si Papa di ay kadto. Gikan di ay siya sa iyahang amigo ug nanghulam siya sa armas nga gitagana para sa mga musalakay nga aswang. Giingnan gyuday ni Mama si Papa nga ana ako adto sa may atop kay basin unyag mapusilan ko niya. Gitingog gyudayn ko aron undangon ni Papa ang pagpasalbar sa mao nga pusil. Mikanaog gyudayn ko ato ug dako na kong katingala nga mikanaog sad ang nakita nako nga iring adto. Tungod sa ako ang kahadlok, nahulog na hinuon ko ug natagak kid ko adto sa ubos uban ang iring. Ang iring, dali kaayo kini nga nakabangon nga muralag walay nahitabo sa iyaha. Kita kaayo to nako ang pag-usab sa lawas sa itom nga iring. May porma na sad kini ug usa na pud kada kong itom nga langgam. Mi aksyon kinig duol sa ako kay wala gidayon ko makabarog dihang nahapla ko ato sa yuta. Kasakmalo na unta kini sa ako apan kalit lang nga gipabuthan kini ni Papa gamit ang pusil didto sa may likod nga bahin. Kita to nako Sir Kay nga napuruhan gidto ang dakong langgam ug nausab na sad ang panagway ni ini. Kalit lang nga mipurma na sad kini og usa ka tawo unya nahimong balhiboon nga dili masabtan ang iyahang tibuok lawas. Nabulit kini sa baga nga mga buhok unya sigasad kaayo kinig mga mata. Giusban pa kinig pusil ni Papa og didto mikaripas na kinigdagan sabay lupad sa may unahan ug nagsyagit kini sa kasakit. Gikuha gidayon ko ato ni Papa ug gidala gidayon ko niya paingon ngadto sa amoang sulod. May na lang gali kay wala ray nahitabong pagpangdagit sa aswang nga nahitabo sa amoa. Gipakalma una namo among kaugalingon tungod sa nahitabo ug sa nakasalamuhang aswang didto sa may gawas. Didto, may istorya si Papa nako ug nangayo kinig pasaylo tungod sa iyahang nabuhat. Giduol ko ni Papa ug gigakus ko pag-ayo ato niya. Nangayo pud kog pasaylo kang Papa tungod kay buluyagon kaayo ko unya wala sad kumutuman sa amo ang gikasabutan. Miduol pud dayon si Mama hasta pod ang ako apong manghud nga babay. Nagpasalamat mi nga wala rin nahitabo namo maski giatake na mig aswang sa amoa mismo nga panimalay. Tungod sa nahitabo, misaad na gyud si Papa na dili na siya magpagabii sa pagpauli ug dili na sad siya muulig hubog kung gikan daw siya sa iyahang amo. Misaad pud ko kang Papa na dili pud ko mulaag sa gabii kay basin unsa unyay mahitabo ni Mama ug sa ako apod nga manghod. Usara gyud ang amo ang tumong Sir Kay kabahin sa amo ang mga panaad. Ang saad nga dapat protektahan silang mama ug ang ako ang manghod puhon nga anaa pa sa tiyan. Nagpadayon gyud to ang amo ang gibuhat nga kausaban ni Papa hangtod sa nakaanak na si Mama. May na lang gali, wala ra maunsa ang amo ang kinamanghuran bisan tuod adunay nahitabo samtang anaa pa siya sa sulod sa tiyan. Di pay kay si Mama, ilabi na pud ko kay kita sad nako nga hinay-hinay na pud nga nausab si Papa. Blessing gitong dako sa amoa ang pag-abot sa among kinamanghuran kay nakapausab gyud kini sa binuhatan ug sa kinaiya pud ni Papa. Pero matawag ba pud ka to nga blessing ang pagpakita sa itom nga langgam ug sa itom pud nga iring? Kay pung pa ni Papa, usa po daw to sa mga rason
kung ngano dili na niya balikan ang iyahang mga bati nga mga binuhatan. Diri na lang kutob Sir Kay og daghang salamat sa pagbasa ug pagahin og oras nga madalit kini sa inyong mga tigpaminawan. Malaumon ko nga mabasa kini ninyo, unya madunggan pud ni nako sa inyong Bisaya Horror Channel. More stories to come. Kini di ay si Kusme ug maayong adlaw kanatong tanan.